Tingnan lang gyud nga diri sa Purok Paglaom, Barangay Tagugpo, Pantukan. Ayaw kabalakan na kay ako rin magbayad ng pamiliti nimo. Di na gid sa balay. Tingnan lang ko og palakaw na ka. Unsa naman po na to? Ah, may buntag pa. Kinsa na po na imong katawag? Magdala na po kag babae di sa balay. Masakpan lagi ti ka, mapatay tagyog ka ba? Di ni babae pa, lalaki ni. Si Marvin ni, katumurag na unggoy. Isagod nga Marvin, katong kusog kay mo inom og tuba. Oo, katugod pa, katumurag na unggoy. Basta kay masakpan lagi ti ka nga magdala kag babae di sa balay. Mapatay tagyog ka ba? Timani na ha. Kuha sa tong yabi dito sulod ka. Masayro ko. Padaraw. Mas maayo pag mangita kag kwarta kaysa mag-chicks ka ha. Pantay lagi pagbalik nga ko. Ilulab. Nilakaw na sa papa ba? Alin na diri. Basta, igna ha. Nga sa Purok Paglaom lang ka, Barangay Tagugpo. Basta i-inform ko ha, pag nakasakay na ka. Kuya, ingon ba si Papa? Di daw ka magdalag babae dari ah. Paghilom lagi Drag Queen. Mind your own business. Okay, bantay lang jud ka masakpan kang Papa. Sus! Mike, baka sakop. Lulab, Love, ako madapiti niyo o mali katulig driver. diri sa Purok Paglaom ba? Barangay Tagugpo. Gani no. Unsa man ang driver oy? Ihatag ng cellphone sa driver big akong istoryahon. Hello bay. Ihatod ng babae diri sa Purok Paglaom, Barangay Tagugpo. Asa man dapit? Sa Pag-asa? Sa Purok Paglaom ba? Mawagay ng bayhana. Bantay gas ako ah. Okay, ako na nalong sa Purok Paglaom. Hello love. Wadyo'y klaro ning drivera ba? Niabot ni makupurok pag-asa nga purok paglaom man to akong giingon. Wadyo ni kadumdum ning driver ba? Kay sige ra ning bagot-bot diri. Ihatag og balik sa driver big. Kaya akong istoryahon. Hello bay. Sigurado ka ning address nga inyong gihatag? Murag wala man gini sa Barangay Tagugpo. Unsa man ka bago ka nga driver? Dili ka kadumdum diri. Amo man siguro ka nga driver nagyatod sa Purok Paglaom. Ganong naman mo da sa Purok Pag-asa. Kinsa din eh? Naamo naman siguro ka. Nangutan na kagkinsa ko. Dala ng babae diri. Makitaan lagi ta ka. Bastahan tay ka ba? Unsa man yung mga driver karon ay mga yabag naman. Hello. Hello love. Asa na ka? Nana ko sa inyong gate. Wa ko kasabutan ning drivera ba kay sigyaw-yaw. Unsa man pud na yang ginayaw-yaw? Ambot lang. Wala po ko kasabot. Ani sa deribe bayari sa. O sige sige. Maklatahan ko pa ng driver ron. Kining driver ni. Mahinay ka pa ni karon ba? Masakpan lagi ti ka, mapatay tagyog ka ba? Mauning driver raw, sigyaw-yaw, samok ayo. Love, bayaran na ni ba? Naunsa man ka? Unsa ni nahitabo? Pa, ayaw nang habunal, kanila.